Midanguy-nguy og hilak ang mga miyembro sa pamilya ni Rolando Makiling Dasig, 60 anyos, dihang nakita siyang walay kinabuhi nga gisakay sulod sa van. Gitigbas patay si Rolando sa iyang kaugalingong anak nga si Raymond Dasig, 26 anyos, pasado las 7 Martes sa gabi, Pebrero 4 sa Puruktisa, Barangay Talandang, Tugbok District, Davao City. Daghang samad tinigbasan sa lawas ang senior citizen nga biktima. Daling gidala sa SPMC ang biktima apan gideklarang dead on arrival. Base sa investigasyon sa Los Amigos Police Station gikan sa birthday celebration sa silingan ang Mag-amahan nga pulos Nakainum. Dihang pag-uli miapit kini sa balay sa usa pa ka anak sa biktima nga si Richard Dasig. Kalit lang nakadungog ug lagubo ang silingan nga si Elizabeth Dasig Bugais gikan sa sulod sa balay ni Richard nga daw nag-away ug dihang gituan nakita ni Elizabeth si Raymond nga migawas sa balay nga nagkadugo na. Sumala sa mga nakadungog, nakasampit ang suspek nga iyang gitigbas ang iyang amahan kay giunhan matod pa siya og tigbas samtang nagupot sa gigamit nga sundang. Nakita sab nga gilabay sa suspek sa garden area ang sundang nga gigamit sa krimen. Basay na to nga dahilan ato kuan. Trabaho ko ya tapos dili siya musukot. Dili siya musukot ng trabaho ko. Dili ko na takpon raar ko sa ang balay. Ina na ko siya nga mailog ko na imusundang mo, di ko nimo mapatay. Kung patay din mo, itigbas ko niya, tapos nalasan ko niya ka, lima yung tigbas. Untol, gusto yan. Magpot, sundang, yung batong nakunit ako. Dunay tulo ka samad sa tuo nga bukton ang suspek nga si Raymond nga giingong hinimuan sa iyang amahan. Pero nasayran nga self-inflicted kung gisamaran ra sa suspek ang iyang kaugalingon kay nakita mismo kini sa 14 anyos nga apo sa biktima nga pag-umangkon sa suspek. Misurender ang suspek sa kapitan sa Barangay Talandang ug sa mga pulis nga miyembro sa Revitalized Police sa barangay kon RPSB Cluster 12 nga nadestino sa lugar human sa iyang pagpanigbas. Yasmin gal, mahay siya, mahay ko po kamay. Luwe man niya. Siya, nauna ko din. Patay siya, dili ko pumukuha na to, ako may matay na to. Napriso na ang sospetsadong anak na mag-atubang ug kasong Parricide. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.